Tulo ka individual ang patay samtang usa ang missing human natabunan sa midahiling yuta sa Maragusan, Davao de Oro dala sa way puas nga pag-ulan epekto sa trough sa low pressure area. Ani report ni Kent Abrigana. Patay ang tulo ka individual lakip ang usa ka 12 anyos nga babae. Human natabunan sa nahitabong landslide kagahapon sa buntag sa Purok Buongon, Sitio Sarangan, Barangay Poblasyon, Maragusan, Davao de Oro. Pagkahapon, na-retrieve sa MDRMO Maragusan ang mga patayng lawas. Giila mga biktima nga sila si Ananias Andoy, 56 anyos, Virginia Buhian, 59 anyos, ug Jerlyn Lada, 12 anyos, pulos mga residente sa nasangpit nga lugar. Samtang missing ang usa ka lalaki giila lang sa ngalan nga Felipe. Katong duha sir, babae ug lalaki, live-in partner man daw to. Unya katong bata, niadto ra to kay magpalit sa tindahan kay na may tindahan tong mag-asawa. Unya ang katupong isa ka tigulang na lalaki, niadto ra po to kay nisugat sa iyang anak kay nanay daghang landslide. Palisoray matod pa ang pag-retrieve sa patayng lawas, gumikan sa mga natala nga landslide nga nagababag sa kadalanan. Gani nagpadayon ang ilang clearing operation sa mga kadalanan nga apektado sa landslide. Sa karon, gidala na sa punerarya ang patayng lawas sa mga biktima. Samtang nagpadayon ang retrieval operation sa missing sa landslide. Gitubag nasab sa Maragusan LGU ang pagpalubong sa mga biktima. Kay mangno nako at sa taga Maragusan nga unta mag-amping kanunay. Unya katong mga area nga medyo delikado pa. Hawaan sa gitna to. Naman tayo mga evacuation center dito lang sa ta para malikayan nato nga dunay makalas nga kinabuhi. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.